Sunshine News Blast. Iaprubahan na sa National Housing Authority kon NHA ang hangyo ni Governor Pamela Baricuatro nga ibalik sa Sugbo ang 712 million pesos nga pondo alang sa mga biktima sa Super Typhoon Odette, pondo nga miuli sa National Treasury tungod sa kaniadtong panagbangi sa implementasyon. Sumapa ni Governor Baricuatro, gitawagan siya ni NHA General Manager Joben Tay pinaagi sa mando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. aron ipaabot nga i-release ang pondo karong Disyembre. Kahinumdumaan nga ni adtong Nobyembre 18, nagsumite ang gobernadora og suwat sa NHA aron ipahayag ang andam nga kooperasyon sa bagong administrasyon o walay duga nga guidelines nga ipatuman. Ang ulahi nga administrasyon sa Kapitolyo gusto sila nga mupadagan sa programa pinaagi sa Dasig Sugbo Card apan kini supak sa EHAP guidelines sa NHA nga naglakid sa diretsong 10,000 pesos nga ihatag sa matag usa sa 72,209 ka mga kwalipikadong panimalay. Tungod sa pagsupak sa guidelines o posibleng audit issues, gireject sa NHA Central Office ang dagan sa Kapitolyo, hinungdan nga mibalik ang pondo sa National Treasury. Karon nga giuyonan ang iyang hangyo, mopadayon si Governor Pam Baricuatro sa pakiglambigit sa NHA o pakigalayon ini aron hapsayon ang beneficiary data o masiguro ang limpyo nga pagpangapod-apod sa ayuda.